Kasugan. O karon sa detalye sa atong mga balita, dinhi sa ato, patay ang usa ka 83 anyos nga ginang human matrap og masunog sud sa iyang balay atol sa sunog na hitabo sa Purok Avocado, Barangay Kalahuan, lungsod sa Minglanilla. Ang biktima giila nga si Lita Abella, residente ra gyapon sa maong lugar. Suma sa investigasyon sa Minglanilla Police Station, nimata ang igsuon sa biktima nga si Alex Obsama alas 4:38 sa buntag ug nakamatikod ug gamayng kalayo duol silang bahay sa ilang igsoon. Sa pagduol pa niya aron susihon ang kahimtang, iyang nakita nga nalukop nagdakong kalayo ang balay ug nahugno na kini tungod sa grabing kadaot. Dali siyang nangayog tabang sa mga silingan nga mo'y nitawag sa Bureau of Fire Protection. Sa pag-abot sa mga bumbero, hingpit nang nasunog ang balay ug nakita na lang ang biktima sa sud. Ibutyag usab sa investigasyon nga lisod na sa paglihok ang biktima tungod sa iyang katigwangon. Maong wala na kini makagawas pas balay sa dihang gasunog aga iyang panimay. Samtang wala sa ilang panimay ang iyang anak nga si Ulysses Abella. Sa oras sa insidente kay mitambong kining usa ka disco fiesta dito sa Lipata, Minglanilla. Miabot kini sa lugar alas 6 buntag o gituhang nakainom og ilimnong makahubog. Base sa inisyal nga investigasyon, posibleng hinungdan sa sunog ang usa ka lampara de gas nga aksidenteng natumba og usa ka mosquito coil nga wa napaong. Hinoon padayon pang isusi sa mga otoridad ang insaktong hinungdan sa maong sunog. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.